mauna. Ang ilang sudan kay lechon belly. Nada diya. Hey, kapoy ko guys. Oy, kay ano, nay. Wa pa makuha ng uban nay, dai. Ayan na, nagluto ko na. Pajud mahuman. Oh, di magaway han. Manal na, mamudan lang taburon. Kaon mo diha. Hang di. Hang juda kay lami ng hang na sauce. Kaon mo, kaon. Kaon sila na, dagang kaslagan on niya, dagang nagikuan na ako kanang singalan na isugba. Singalan na silo lechon bili. Isa sa 12 luxury watches na ibinigay ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa 12 Pwede ni mag Yung 12 ilawan na yan, yan yung sukusan nila ako. Kuha ni mo, hindi!